Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Ang matag kalihukan adunay tumong. Ang mga tawo nga nagpuyo dinhi sa kalibutan, sila adunay kaugalingong tumong. Sa atong kinabuhi sa pagtuo, kinahanglan anaa usab kitay tumong. Unya, unsay tumong sa atong pagtuo? Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig, kamo nakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Ang tumong sa atong pagtuo, mao ang kaluwasan sa atong kalag. Kinabuhing dayon. Aron mahatagan kita kinabuhing dayon, gibahin sa Dios ang 6,000 ka tuig sa iyang buluhaton sa pagluwas ngadto sa tulo ka panahon, o gihatagan kitag laing ngalan sa manluluwas sa matag panahon. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Gisugo kita sa Dios nga bunyagan ng mga tao sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kini nagpasabot nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo adunay ngalan. Ang ngalan sa Amahan kay Jehovah, ang ngalan sa Anak kay Jesus. Managlain ang ngalan sa manluluwas sa matag panahon. Unya, unsay ngalan sa Espiritu Santo? Una, atong subayon kung kinsa ang manluluwas sa panahon sa Amahan. Ako ug ako lamang mao ang Ginoo, ug walay laing manluluwas kawas kanako. Sa panahon sa Amahan, ang ngalan sa manluluwas kay Jehovah. Ang mga tao dili maluwas pinaagi sa laing ngalan gawas kang Jehovah. Unya, sa dihang ang panahon na usab ngadto sa panahon sa Anak, kinsa ang manluluwas? Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Sa dihang nausabang panahon, gikan sa panahon sa Amahan ngadto sa panahon sa Anak, ang ngalan sa manluluwas na usab gikan sa Jehovah ngadto sa Jesus. Sa panahon sa Anak, kadtong mituo kang Jesus, ang manluluwas sa panahon sa Anak, maluwas. Unya, sa panahon sa Anak, unsay nahitabo ni atong mituo kang Jehovah ang manluluwas sa panahon sa Amahan? Sa panahon sa Anak, kadtong mituo sa Amahan nga si Jehovah wala midawat sa manluluwas ni adtong panahona, ug sa katapusan dili maluwas. Ang Dios naghatag kanato og laing ngalan sa manluluwas sa matag panahon. Subay sa nahisulat, ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. Busa ang matag ngalan sa manluluwas kay naay limitasyon. Sa panahon sa Amahan, ang mga tao maluwas lamang pinaagi sa ngalan sa Amahan. O sa panahon sa Anak, ang mga tao maluwas lamang pinaagi sa ngalan sa Anak. Karon mao ang panahon sa Espiritu Santo. Sama sa pagkausab niini gikan sa panahon sa Anak ngadto sa panahon sa Espiritu Santo, ang ngalan sa manluluwas kinahanglang mausab-usab. Ang makadaog himuon kong haligi sa templo sa akong Dios ug magpabilin gayud siya niini. Isulat ko diha kaniya ang ngalan sa akong Dios ug ang ngalan sa syudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-o kong ngalan. Dinhi ang ako mao si Jesus. Busa ang bag-o kong ngalan, dili Jesus, kundi laing ngalan. Alang ni adtong mudaog ihatag ko ang pipila sa mga tinago nga mana. Hatagan kausab ang tagsa-tagsa kanila og puting bato diin gisulat ang bag-o ngalan nga dili mabasa ni bisan kinsa gawas sa makadawat niini. Ang makadaog makadawat og bato nga may bag-o ngalan. Ang bato dinhi dili usa ka tinuod nga bato. Paduol kamo sa Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Ang bato naghulagway kang Jesus.
Kadto lamang nakadawat niini ang nahibalo sa bag-o ngalan ni Jesus. Ang tibuok kalibutan nahibalo na sa ngalan ni Jesus, apan wala pa mahibalo sa iyang bag-o ngalan. Ang Biblia nag-ingon nga kini mahibal-an lamang ni adtong nakadawat niini. Kining bag-o ngalan mao ang ngalan sa manluluwas sa panahon sa Espiritu Santo. Kinahanglan kitang mosangpit sa bag-o ngalan aron maluwas. Kini tungod kay ang bag-o ngalan mao ang ngalan sa manluluwas sa panahon sa Espiritu Santo. Sa panahon sa Espiritu Santo, kinahanglan nato mahibal-an ang bag-o ngalan. Nianang paagiha lamang atong madawat ang tumong sa atong pagtuo nga mao ang kaluwasan. Dawaton nato ang bag-o ngalan, ang manluluwas sa panahon sa Espiritu Santo aron maluwas kita.